Father, Son, Holy Spirit, Amen. Lord, kahit akong papa sa pag-ride niya, Lord, na dili siya madisgrasya sa panginabuhi niya nga siya ra isa panginabuhi sa mong pamilya, Lord. Dinaot sa kadlawon nga magbiyay-biyay siya, Lord. Protektahin lang siya kay sa panahon karon daghan na mga adis-adis, daghan na mga dili maayong tao nga mo basin dili na malikayan nga basin ay makapatay pa sa iya, Lord. Lord, dinaot na wala likay siya sa disgrasya nga wala pure iyang pag-drive na clear lang og sa iyang ride, Lord, na dagay booking nga mo sulod sa iya, Lord, na dinaot kuan sa mong kwarta, Lord, og kiyampo po na ko mong pamilya, Lord, na hinaot, ligaan og mayong panglawas. Salamat po sa blessing na imong gihatag sa mo sa mga pagkaon, mga imnunon, mga tubig. O Lord, salamat kay sa blessings na imong gihatag sa amo. Nagpasalamat ko kayo, Lord, nga walay hunong sa imo, Lord. Salamat gid kayo. In Jesus' name we pray, Amen. Amen.